makeup challenge. Niya ako lang sa cameraman. What? Camera girl. Mag-start na ta. Uy, ang camera. Sige na, larga na. Before and after nga now. Ang saka niya ang nakuha na. Nasa hikapon ha. Asa walang wakit. Isa ni kilay ni. Minsan na yung guwapa niyo. Ay, klaro na yan. Naman daw ng bukulo. Kaniyo, kaniyo. Oo, di. Ayos! Sabad at Marites! What the fuck? Sa naman yung itang hikap-hikap, uy. Sa kilay. Na naman ni oy. Parang nag-isip-isip. Kasi dito sa mga kung nga lagi ang mata. Rinatag tayo. Nanasa wala ito. Asa naman itong make-up din nga lapad? Asa ang nag-blush ako na puti? Mapagkilay. Pero ako nagkilay ha. Nakikita mo na siya ay. Doko mabungian dito na. Wala ko kita. Sana pa gay. Namaod sa isa. Namaod sa isa kanin. Imagine na. Ay, wow. Ay. Ay, sige katawa dito. Ako ko nang gitara. Ay, sa kong dila. Nasa dila dito. Wa kaagi ma. Sige gamay man. Sarong man ako. Ay, sakto na. Sakto na. Mubuot na yung sa ako. Makeup artist. Ay, nana. Ano ito, oil? Oil. Ako tabang murag puti. Ayun na. Ay, wala na to. Ano sabi ni? Parang sa na Parang sa na 2 minutes. Lipstick. Ah. Kanilang blush on ang parang. Ang blush on nila. Blush on, nagigalas Blush ka on ni nila ba yan? Sa kong mata. Ay, ka na bang ako ba na bang blush on? Ang sama ng kulor oy. Kanina kulor na. Ako ang butang sa niya ako. Tarong na to ang blush on. Para magwapa atong blush on. Kana tarungon man jud sa blush. Abaw. Gwapa na ako yung makeupan. Pinala ba? Makeup artist. Bakit ipakong general. Okay. Ina ko. Last 1 minute. Hasa naman ko pa doon eh. Tarungan ako ang lipstick ha. Ana-ana ha. Nana. Ay sa. Ay magagamay. May lipstick mo ba? Last 1 minute. Hi Manron. Dara oh. Hi. Dara. Hi. Sino lipstick? Ay yawi, kaya na ako. Bala ka na oy. Kaya na. Ito lipstick kag balik be. Sa mukhang ngit. Tara ha. Ano? Mana. Okay, very good. Hi, Ron.
Okay na? Say the beauty. Okay na ba yan? Oh, done. Dadaon. Atubang sabi, atubang. Ayog, ayog. Ano lagi ta? Atubang. Atubang sa atubang, atubang. Wala ginagawa. Wala ka kadot ang kinay. Habi tawag gidot ni di madot mama kay wa man ni Agi. Pinabrush-brush pa siya. Uy, pero nasakto kong diri. Oh, kasi ginagapahan mo yan. Mas gwapa pa. Tama na naman. All my ladies. All my ladies. All my ladies. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. Bitch, I don't need introduction. Follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do. Oh yeah. On the gas list, no need to queue. Oh yeah. Me and my Hi! Oh, manamig video. Among challenge. Jeng na ito pa. Matag na. Kanya mo ni ilang mga makeup artist. Ano ito, bye-bye. So, Bye-bye. 1, 2, 3, bye-bye! Like, Like, share, subscribe, and click the notification bell.